Mga sakop sa Lapu-lapu Mandawi Drivers and Operators Association nabalaka sa kalit kapag bakbak ka sa paril sa terminal sa giingong kontraktor sa Katelco gagikatahong magtukod og cell site sa maong dapit. Si Luan Mirondina sa report. Kini ang video sa pagguba sa paril sa luyong bahin sa Paho Terminal kagahapon. Matod sa mga PUJ drivers ug operators, gikahibong nila kung nganong kalit lang gibakbak ang paril sa terminal nga wala man gani kini gipaagi og public consultation. Wala hinuon hingpit nga maguba ang paril kay igo ra kining gibuslutan aron makaagi ang bako nga iya sa usa ka pribadong kompanya nga gikatahong magtukod og cell site sa dapit. Sa mga hulagway nga gipada sa mga PUJ drivers, makita nga gitaod ra usab og balik ang mga grills. Nag-confirm lang mi kung sa katinood nila trabaho, nagserbisyo ba sa gobyerno, o asa sila nagserbisyo, usaron po mi ka ordinaryo nga magkubuhis. Matod ni Rofo Piloton, presidente sa Lamdoa, kung Lapu-lapu Mandawi Drivers and Operators Association nga ang pagguba sa paril ug pagpaagi sa mga construction equipment sa Paho Terminal inay adto iagi sa pribadong luna, nakapasamot sa ilang kabalaka, ilabi na kay tulo ka buwan na silang wa tuguti sa IATF ug sa LTFRB nga subling makabiyahe. Nareklamo gyud ang mga operator nga ganon ni nanangita po nga kani sa among sitwasyon karon diri sa terminal natagpuyo kami kay wa pa mi kay biyahe sa dugay nga mga buwan. Si OIC City Attorney James Saison mitataw nga walay gi-issue nga permit ang Lapu-lapu City government sa mga cell sites. Gikatahong barangay clearance lang ang nakuha sa nasoyng kompanya apan napakyas kini pagkuha og clearance sa kaap. Matod sa OIC City Attorney, tungod kay napakyas ang principal pagkuha og permit gikan sa kaap. Hinungdan nga wa usab kini maisyuhi og locational clearance sa Dakbayan. Gani ang hitabo kagahapon sa Barangay Paho, nahitabo usab sa Barangay Pahak sa miaging semana. Nga kabaw sila na sila violation. Nya kanang isyuhan na mo sila sa other barangay. Karon ang ilang puntaryahon ang government property na pud sa lahing barangay. Yeah, ako sila nawa sila permit. So, in the first place, bad faith sila daan. So, we will teach them a lesson. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.